Yo, for the face video. Oh, dara oh. Saging kabuta, kabuta. Sige, ala ka kalooy. May kalooy. Hindi pa man ka pwede mo kaanggod. Kay 5 months pa man ikaw. Oh, dari. Dali, kabuta. Oh. Sige na. Okay. Ala. Oh. Ala. Hindi. Ala. Nak. Ala. Dali. Oh. Dali. Sige. Ala. Sige na. Oh. Sige. Dali. Sige na. Dali na. Ako isa ka anak. Mag-unggoy. Hala, kadagan ba ng saging mo ikuha? Iuli na itong uban. Kung agon to naman. Kung agon na to ng uban. Li. Ala. Dali. Mama na lang kaon.